Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga sa to Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong Kinahanglan gyung mangudigo lagi. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, o Ginoo. Karon karon karong gutlo ah, nagunsa man ta? Nagdaig tas Ginoo? Nagdaig. Nya naa tas atubangas mga anghel? Naa, di ba makita? Naawa wa man mo'y klaro. Matod pa ni Kristo, kung mosunod mo nako, makakita gyud mo nga ang langit maabli, unya makita ninyo nga ang anghel, mga anghel sa Ginoo magsaka kanaog sa Anak sa Tao. Kita mga anak man ta sa tao, nya nahimo sa tang anak sa Ginoo. Si Kristo sad nahimong anak sa tao ug na anak sad sa Ginoo. Mo na magsaka kanaog ang mga anghel. Ang problema, di lang makita kay pure spirit man, spirito ba? Pero kung motuo tas Ginoo, makakita tag anghel. Motuo ta ba? Di ganita motuo, adi kita kakita sa anghel. Kamo, tuo mo sa Ginoo? Tuo. Nya kita na mo ros anghel? Why, klaro lagi. Unsaon pagkakita sa anghel? Naagi sa Si San Jose, kasagaran makit-an niyang anghel sa iyang damgo. Ah, kato pakitag damgo. Ang Mahal nga Birhen, kitan gid niya gabarog ang anghel. Ana, mao tong tuo siya sa mensahe kay klaro man gyud nga anghel. Kita sad karon, ang ipakita sa Ginoo nato nga anghel, dili kaayo niya ipakita diha sa konkreto. Ang ipakita niya kasagaran anhi sa atong kasing-kasing o hunahuna. Kung motuo kas pulong sa Ginoo, makakita dayon kag anghel. Unsa may role aning anghel? Ang mga anghel sulugoon na sila sa Ginoo. Sulugoon ba? Nya ang mga anghel nga masinupakon sa Ginoo, kanang di na mosugot, sama ni Lucifer nga wa na mosugot sa sugo sa Ginoo, mahimo dayon na silang Satanas. Yawa ba? Mo na si Lucifer nahimong yawa or Satanas. Dili na siya anghel sa Ginoo, anghel na siya sa kangitngit. Na karon kay ang mga anghel sulugoon mas Ginoo, ang Ginoo tuwa mas langit, gamito na sila pag-connect nato dinhi. Sila ay ipadala sa Ginoo para ta maka kita og Ginoo. Una si kani sila, si aning archangels nga ato karong gi gikuanan, gi pasidunggan, si kani si Saint Michael, gitawag ni siya "who is like God". Kana bang power ba, kanang kuan man ni siya, ang iyang function, siya may nakigubat sa yawa. Nya kani si Gabriel, gitawag ni siya "God's strength", ang kusog, ang kalig-on sa Ginoo, kay siya may tighatag og mensahe aron malig-on. Matod pa niya ni Maria, "Ayaw kahadlok, Maria." Kana bitang mahadlok ta, lig-onon ta ni Gabriel. Nya kani si Rafael, gitawag ni siya "God's remedy". Tig-ayo ni siya. Siya ni ayo ni Tobit, siya say nag-ayo ni Isabel nga nawa ang iyang pagka sana baog, pagkabarin aron mamabdos. Siya say nag-ayo sa pagka-sterile ni Sarah, katong asawa ni Abraham, aron mamabdos. Mura mamugwa mo tuo. Mao na ikuan. Mao na gud ang nahitabo. Nakaron kay makita man nato ang anghel kung motuo tas Ginoo sa pulong sa Ginoo, makita man nato ang mga anghel sa atong kasing-kasing o hunahuna. Unsa may mahitabo sa tao nga makakita og anghel? Katong motuo sa Ginoo sama sa mga apostoles, sama sa mga nagsunod sa Ginoo nga matinud-anon, mahimo sad silang mga sulugoon sa Ginoo. Kaning gitawag nato guardian angels nga gipadas Ginoo nato nga magkuyog nato matag adlaw hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Mao ni sila ang magtudlo nato unsaon pagsunod sa sugo sa Ginoo, kay sila kanunay manggasunod sa sugo sa Ginoo. So kanang kusog motuo og Ginoo, labi na gid sa pulong sa Ginoo, mahimo sa nang sulugoon sa Ginoo. Nya kanasang mga masinupakon sa pulong sa Ginoo, unsa may mahitabo? Mahimo sa na silang Satanas or dark angels or angels of darkness. Sulugoon sa na sila siyawa. Nahi ko na be, lingi ay mong tupad. Pangutan ay, kinsay gasugo ni moron? Kinsa may gasugo ni moron? Ang Ginoo o ang Satanas? Kamong mga asawa, kada adlaw, kinsa may gasugo ninyo? Ang Ginoo o ang yawa? Kanang magyaw-yaw ka, kinsa na may gasugo nimo ana? Oh, kay ba mo dayon? Kamong mga bana, kinsa may gasugo ninyo kanunay? Ang Ginoo o ang yawa? Kanang magsige na lang kag adto sa imong manok, adto lang kasugalan, imnanan, kinsa may gasugo nimo ana? Ambot lang, Ginoo ba kay gasugo nimo ana? Pare, kinsa may gasugo ani karon? Kanang magsigbaligyag slot, kinsa may gasugo ana? Oh, kamay kay pa mo. Anya kamo sang nituo nga ang Ginoo mo'y gasugo sa pare baligyag slot, palit sad. Aron sad naasad mo'y pagkaanghel. So kita sa di ay gitawag ta og the concrete angels. Ang mga angels nga gihimos Ginoo nga spiritual angels, musod na nato, nga igsod nila nato, ila tang tudluan unsaon pagsunod ang Ginoo, mahimo dayon tang mga angels ngadto sa atong isig katawo. Ug unsa may trabaho sa angels in relation nato? Ang una gyud mao ang is care. Mo care ba nang manalipod, mo amping. Abe, kumusta maron? Nag-care mo sa inyong kilay, nag-care mo sa inyong buhok, nag-care mo sa inyong lawas. Mo na ako gisugo man ko sa Ginoo pag-care, mo na ako mong tudloan nga ayaw ayaw ilisig badlis ng inyong kilay. Kay ang gagmayng hatag sa Ginoo, mga gasa man na ato ng ampingan kani mga cells of our bodies, labi na ginang reproductive cells, ayaw imni og kanang mga pills. Kay kanang mga kuan man na, mga gasa man na sa Ginoo, labi na gid ng bata nga naa sa imong tiyan, ayaw paghimog abortion og ayaw sad pagsigig libak anang imong silingan kay wa naman kamo care, ni destroy naman ka ana. Di ba? Mao na siya yung mga kuan, mga tudlo sa anghel. Oh, sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Pangutan na siya na, can you be my angel? Pwede ka mahimong anghel nako? Ano ba? Wala, wa gyud mo lingi ang moingon dayon ka, I don't care. I don't care. I don't care. Kinsa guna sila? No si, ang sana? Sana? No si, no si balasi. Ana. We should care. Kinahanglan unta, moamping ta, mo makapakabana ta. Because God cares. Nya ang iyang suguon ana pag-extend sa iyang care para mo connect ngadto sa matag usa ang angels. Nya ang angels musod na siya sa mga tao. Mo na si Mother Teresa of Calcutta ni care. San Vicente Ferrer ni care siya sa mga tao. Tanan mga santos, bisan gani kaning atong santosonon si Bishop Chupilo Camomot, grabe ang iyang pag-care nga naman giyahan siya sa anghel. Kanisang atong mga benefactors and donors nga namalit og slot, they care. Ang nagsigig palit, nagsigi silang care. Ang wa na mamalit, ni stop og care. Ang wa gyud mo palit, they don't care. Oh, ana no? Oh, na. Oh, gahapon nahalina na tas atong dopes o niabot na og mga 6,317 ang atong halin niya sa atong MMTL para sa atong pista ni Mama Mary. 251 na kaslots ang nahalin. Oh, pakpakan na to ang atong mga angels who care for us. Oh, di ba? Ikaw na ba? Katulong lingi sa imong tupad. Ingna, do you care? Pasabot, ni palit na kag slot. Lingaw ko aning mga tao nga magsige magpalit og slot ba. Siguro gyud ko malipayo na sila. Kanang wa mo palit og slot, mga magulanon. Dito. Kay ang angels manggod inigpakita nila, makakita sad ka sa glory of God. Mo na si Prophet Daniel sa atong first reading, nakakita siya sa langit. Ngano man, giharian manggod siya sa anghel sa Ginoo. Ang mata sa anghel mao sad nay mahimo natong mata. Nya kay gadaman sila sa Ginoo, direct man sila sa Ginoo. Kung pasudlo nato sila, makit-an sad nato ang naong sa Ginoo. So sa may ikaduhang function sa anghel, mao ang pagtudlo, to teach or to preach the word of God. Kana bitang makamao silang mopasabot sa pulong sa Ginoo. Naglibog si Saint Joseph nganong namabdos si Maria nga wa niya hilabti. Gipasabot siya sa anghel, si Anghel Gabriel, nibalik. Nibalik si Jose, gipangasawa si Maria. Si Maria sad naglibog, unsaon pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki, nganong mamabdos man ko, gipasabot gyapon sa anghel. Kana bitang dunay panahon nga maglibog ta sa atong kinabuhi. Na gani uban naglibog, babae ba ko, laki ba ko? Ah, naglibog sila. Ask your angel. Naa man diyang guardian angel nimo god. Gauban ra man na nimo. Ako sad maglibog ko usahay, unsa man ko? Pare o businessman? Pasabton sa kos anghel, your business is divine business. It is not your personal business but divine business. Padayon pagnegosyo sa negosyo sa Ginoo diha sa pagpamaligyag slot. No, ana, mao na iyang giingon. Di nakasabot sa ko. Kakapoy basig baligya aning slot, Lord. Oy, para kanus aman, para kinsa man ni, para asa man ni, para na simbahan, di na para sa imong bulsa. Mao na, sige lang sad kog baligya og mahalinan, praise the Lord. Og di mahalinan, unsa man? Next time, Lord. Oh, ana, mao na siya ako isulti. Pasabton ta ba kay daghan kay ron wa kasabot sa iyang kinabuhi. Ambot nakasabot baka kining mga nasod nga nanagubat karon, nakasabot pa baka sila nga kanang ilang gipusil ila ra sad ang igsuon. Nga kanang taong gitawag nimo harm, na, harmful sa imong kinabuhi or kaning unsa nga na unsa titawag ana, threat sa imo, hulga sa imong kinabuhi, pwede di ay nga himuon na nimong higala. Pwede di ay nga makatabang sad na nimo. Mao nay gitan-aw ni Hesus sa mga taong naglutos niya og nagpatay niya. Mao nang doon na siya isugo, love your enemies. Kinsa may makapasabot ana? Ang atong angels. Mao na siya. Nya mao ang kaning angels, mao ni ang gamiton sa Holy Spirit aron concretely mutudlo nato. Nya kita sad mahimo sa tang angel sa uban, pinaagi sad sa pagtudlo unsay angay buhaton. Pero naay usahay masuko kun atong tudloan. Ako kapila naman ko gikasukan, tiksan pa ko ana. Pero sige lang gyapog tudlo. Si Kristo bitaw nahimong concrete angels to all of us, gipatay. Si San Pedro Calungsod, atong atong santos, gipatay. Gahapon gaselebrita ni San Lorenzo Ruiz, nanudlo siya unsay gustos Ginoo, gipatay. Ah, okay lang patyon basta nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. Worth dying for ang Ginoo gyud, no? Nya ang ikatulo nga function sa anghel mao ang pagdala nato ngadto sa langit. Dad-on ta nila sa langit. Nagsaka kanaog sila, nagsaka kanaog gikas langit, dad-on sa tas langit. Mao na si Kristo niingon siya, "I am the way to heaven." Ang mga angels kay connection man sa Ginoo nato, mao sa nay motudlo natog langit. So ang tanan nga nipalit og slat, nagtuman sa sugo sa Ginoo, malangit. Ang namaligya sad kay para divine business man eh, malangit. Ing kaunyag na ako'y daghang sala, pader, di jud ka kapadayon sa imong sala basta moapil kas business sa Ginoo. Kay kanang sala, business man na siyawa. Og tinuod kang niapil sa business sa Ginoo, di gyud ka mo padayon sa imong sala, mohunong gyud ka. Ug mao na na ang daan sa langit, kanang gitawag nato og unsa man? Unsa man ang gitawag? Conversion. Conversion. Change of heart. Ug daghan kaayong namalit na tugslat nga sa una magsigig yaw-yaw sa ilang mga anak, karon di na gid sila muyaw-yaw, mukusi na lang og hilom. Nana, no? May na lang to kaysa yaw-yaw niya, kusi pa gyud. Nyag mopalit pa gyud nagslat, moabot yung panahon nga di na gyud na muyaw-yaw, din asad na mangusi. Ah, di masad outright ang conversion. Di man na outright. Dili sa dali-dalion ang repentance, pero anha ta padong diha. Eh, katapusang lingi. Yung na, sige pa kag pakasala. Pangutan ah, sige pa kag pakasala. Nya mo sanong gani, naagi ko sala, sige gyud palit og slat, haron masige gyud ka ka convert. Ana good. Mo na siya. Sige, manindog na tayo.